Napatay sa usa ka gwardya kining suspetsadong kawatan nga giingong mobiktima unta sa usa ka establishmento sa Dakbayan sa Mandaue. Ang report ni Nico Sereno. Sa usa ka taxi na kabsan sa kinabuhi kagahapon sa kadlawon, si Junre Alinsug, 22 anyos. Napusilan siya sa gwardya sa usa ka establishmento sa barangay Magikay. Giingong naatlan siya sa establishmento, maong gisita sa gwardya nga si Elmer Mediana. Apan gikatahong gidunggab niini ang gwardya gamit ang screwdriver, maong napugos ang gwardya sa pagpusil. Si Alinsug nakasakay pa og taxi aron mosibat, apan didto na namatay tungod sa samad pinusilan. Matud sa Mandaue City Police, may mga record na si Alinsug diha sa ilang buhatan. Bisa mong records diri sa MCPO, notorious nga kawatan ni siya. Dugang ni Entoma kay nakapusil man ang gwardya, pasakaan siya og kaso. Ipusil man ni sa maong gwardya, ang gwardya mo ning pasakag sumbong, homicide. Kung may matato, pwede man tatog yang dakpon nga yung napusilan man yan bita mong may file ang kaso. Wala pa kakuhai og habig ang pamilya sa biktimang namatay. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.